Nagpahigayon og simulation exercise ang Davao City Police Office kalabot sa 5-minute response time nga programa sa Philippine National Police. Pila ka minuto ang pagresponde sa kapulisan sa mga gihatag nga senaryo. Atong sayro ng detalye sa live report ni Argil Relator. Argil. Sara, gawas sa mga patrollers na niresponde sa mga insidente sa simulation exercise ni gamit sab ug makabag-ong teknolohiya ang Davao City Police Office pinaagi sa paggamit og drone. Gisaksihan ang moong SIMEX sulod sa Incident Command Center sa DCPO nga na mismo si Police Colonel Manan Muarip ang Acting City Director sa DCPO. Shooting incident, alleged shooting incident that transpired at St. Peter Funeral area of Sasa. Copy. Dihang nadawat ang report, gilayong miresponde ang police mobile. All patrollers near sa incident, palihog mo back up. Naabot ang kapulisan sa gitumbok nga area sulod sa 4 minutes and 45 seconds. Laing senaryo, dunay robbery incident sa Jerome, Agdao. Gilayong midagan ang police mobile sa Bahada Police Station padulong sa area. Doon na sayo augmentation gikan sa laing patroller nga mas tuusab sa area. Naabot ang police mobile sulod sa 5 minutes and 17 seconds. Sa alleged hostage-taking incident sa Almendras Gym, gipaluparan kini og drone sa kapulisan. Ang drone mo ay magsilbing dugang mata sa mga hitabo nga dili makita sa mga miresponde nga pulis. Naabot sab didto ang duha ka police mobile ug mga nakamotorsiklong pulis sulod sa 27 seconds. Pag talagang actual, di ba? May barilan talaga. Hindi sila immediately mabilis na dyan mismo. They will stop, took police intervention technique observance, nag-cover, nag-ask question dun sa mga witnesses. Pag na-clear na nila yung scenario, engage para sa safety ng ating kapulisan. Aron masiguro ang paspas nga pagresponde gawa sa station nga nakatakda sa maong lugar, miresponde sab ang mga mobile sa laing police station nga pinakaduol sa area sa insidente. Pipila sa hagit mao ang transfer of communication ngadto sa responding unit. Lakip ang dagan sa trapiko, labi na sa downtown area. Unahin ko talaga tong base radio dito para ma-overlap natin yung pag nagkagulo na talaga yan, yung in real McCoy. Pwede tayong magbigay ng guidance. Ma-overlap ko siya pag may base radio tayo dyan. Then pangalawa, yung availability talaga ng lahat ng patrollers natin na meron siyang body cam at with live streaming. Then pangatlo, in-introduce natin yung the usage of the drone na tinawag naming Eye in the Sky Patrol. Sa mga lagyong barangay o bukirong bahin sa Davao City, ginapaningkamutan sab nga mas paspas ang pagresponde. Sara, sa mga dagkong area labi na sa Davao City, dakong tabang matud pang paggamit og teknolohiya. Busa nakatakda pod nga pahigayon og mga training no ang King Davao City Police Office sa mga personahe aron nga mahimong train sila sa paggamit og mga technology sa pagresponde. Samtang magpadayon matud pa ang pahigayon nila nga SIMEX aron nga mabansay gayud ang kapulisan. Sara. Okay, daghang salamat Argil Relator.